Usa si Bishop Juan de Dios Pueblo sa mga obispong gipanganlan nga nakabahin sa 6.9 million pesos nga giaprubahan sa PCSO board paghatag og sakyanan sa giingong mga obispo nga duol kang kanhi Pangulong Arroyo. Sa COA report, 1.7 million pesos nga sakyanan ang napadulong kang Bishop Pueblos. Kaganiha sa pagduol sa ABS-CBN human sa misa ug pagbasbas sa bag-ong munisipyo sa Carmen, nihangyo ang obispo nga dili una ma-interview. The president performed his duty. Yeah, regarding that aspect, I have to keep silent for 1 month. Thank you, Bishop. Nagmahay daw si Bishop Pueblo sa unang nigawas nga balita sa news team. Human siya ma-interview sa Magallanes, may tungod sa pagsaway sa Malacañang kaniya nga nagpakahilom lang siya sa daghang isyu sa korupsyon ni kanhi Pangulong Arroyo. Sa bagong aligasyon karon nga siya nakadawat og sakyanan nga nagkantidad 1.7 million pesos nga aprobado sa board o gipunduhan sa PCSO, iya sa daw gipangayo ang kopya sa dokumento aron maplastar unya ang bungatan nga pahayag. Rog Cultura, Patrol sa Caraga.